Sa inom, di lagi ko mo inom. Hubog na ko pastor niya, ikaw di ka mo inom. Ni Ari taki mga prayer meeting, dili biya magainom tahan eh. Aw, di ka mo inom ane. Oh, ikaw inom. Ay, salamat. Ang tao mo inom og ilim nung makahubog, maimpyerno. Pagkaw ay batasan ng mga tao ni mga ni pastor. Mao nang lingkod. Kay ga prayer meeting tao wala gainom. Dari nung baso kay mahimpirno to anay. Sumao lagi to ato nang sugdan no, magampot ta. So ato idungo ang atong mga ulo, ipiyong nato atong mga mata. Ginoo nga makagagam sa tanan, daghang ting salamat sa adlaw nga imong gihatag karon nga kalinaw, walay ulan. Aniya kami karon gahiusa gakatipok mao lagi ni kay mao nga maga-prayer meeting mi karong adlaw. Hinaot Ginoo nga kami tagaan nimo kakusog, kapiskay sa panglawas, pangadlaw-adlaw ng panginabuhi. Ang kiss ko piti pastor, walang piti. Hinaot Ginoo nga tagaan nimo kalinaw ni among Hinaot Ginoo nga ang kaning mga tawo nga mga satanas, mga demonyo nga nasa mong palibot, giyahe in taong Ginoo nga kaning ilang mga utok hinaot inta Ginoo nga imo silang lamdagan. Hinaot imo silang lamdagan nga ipahilayo mo sila sa kadautan temptasyon Ginoo nga mga kuan, mga dili maayong butang Ginoo. Hinaot nga giyahan mo sila, giyahan mo siya Ginoo kay wa na ko kaantos Ginoo, hapit na gyud ko madala, hapit ako mahimong demonyo pod. Hinaot Ginoo nga kaning mga tawo sa among mga palibot, kaning mga demonyo, mga satanas nga gisugo sa diablo palihog in taon Ginoo, ipahilayo sila dayon pagkahuman lamdagi Ginoo. Kay wa na grabe na gyud Ginoo. Amen. Pagpuyo. Mao na to Ginoo, mao na to. Di wala siya mo pastor? Kuan kanang wala ga naragi askaso. Sige ta sugdan na. Sige pastor. So haani nakasulat sa kuan sa Filipe, nakasulat din sa bersikulo 33 nakasulat. Ang ingon din nga ang usa ka tawo dapat manghihatagon sa usa ka tawo. Inom sa pastor kay manghihatagon man ko. Inom sa. Di lagi ko mo inom lagi. Aw, dili ka mo inom ani pastor sa ato pa dili ka tuuhan ay mong ipambasa na. Ang dili katuhuan ang bawal na sa kuan, bawal sa balang libro, di pwede. Inasing-kasing na kung paghatag ka ng grasya pastor, dili ni pwede balibaran ng grasya. Di lagi ko mo inom lagi. Pasensya ka. Ayun na, panantawa ko. Naa, nantawa ng giingon na ana. Dawat ka og grasya ong dili ikaw madisgrasya. Na, daim na ni pastor ong di ka madisgrasya. Dili lahi makadisgrasya tag samot ana ung inom kog ilim ng makahubog. Di ko ana sigra. Ayaw ka. Dapat yung pastor oh. Ang grasya dapat gidawaton kung gihatag sa isig ka tawo. Dawatan ni pastor. Oh, sakto pastor. Dawatan naman na pastor kay lain bilang mo balibot og grasya pastor. Makagaba dyan na. Ano pastor? Orot na pastor oh, di pa. Sakto na. Kusog man kay kamoy ng pastor. Sakto. Ay na usa na. Imo na din ako. Imo pa ni. Hindi ako makakaya na. Kaya kayo mo ng pastor. Gay kayo. Inom. Tagal pa kaya pastor oh.